Kumusta mga bisdak? Sorry karon pa ko nakahimog bago nga video. I've been busy. So, murag kari nga ni radyo ko nga tayo makahimo og mga bago nga video kung mag-drive ko kay muray na ako time nga maka-record ko sa uban mga videos na ako sa Hello Filipino Vlog o sa Filipino Show at basta ko nakahimog videos. Usad busy ko niyang kato pa jud kinahanglan pa jud og daghan editing, so papakoy oras niya akong computer monitor guba. So update lang ko sa Hello Bisaya Show. Ang karon nga topic akong ganahan talk about is nabasa na ako bago lang ang tungod atong mga lamppost pagka 2005 pa siguro to 2005 2007 for the Asian meeting ni occur sa Cebu na gi-overpriced nga mga lamppost sa sura ato pati kay naong definitely not worth the price sa what sa gi-quote ato nga 1,600,000 kapin man siguro to overpriced. Ang supposed price ra kuno is 118 million pesos. Even that, I think, is overpriced. I mean, daghan pa kay lain mabuhat ana nga kwarta kaysa gihimo ra intang og mga lamppost nga lamppost magkaon pa jud kuryente. So still very unproductive. Nya asa pa jud gipangbutang nga lamppost mura biag unsa. Nga tan-aw na karon dili na makabayad sa kuryente unya mga suga kasagaran gipang buak or gipang kawat na way siguro ang uban ini nga mga lamppost gipang putol niya gipang timbang ang metal ambot nganong ingana nakamahal niya nganong lamppost sa ang gigasto sa kwarta sa mga tao diha sa Cebu. Nya kini nga kaso kuno 14 na to ka officials nga ilang gipang dismiss from their posts. Dili pa jud unsa kadako mga officials, mga engineers and sa uban ng mga gagmay ra nga positions. Dili ang what was quoted as the big fish. Ang akong consideration is dili ang mga dako nga tubol ang ang gipang dismiss. Ito ra mga gagmay. So ang katong mga dagko nga ni sign off in the first place who gave the final verdict para mo palitin yung mga lamppost, wala sila na implicated. Karon unsa na sila, ang usa mayor, ang usa congressman man siguro. Pero mauna murag kono kayo slap on the wrist ra wala. For sure, bubuhat sila ini usab. Usab kay lain nilang gipang buhaton ra gihapon. Kay wa may sila consequence. So, no na. It's my 2 cents. So, as opposed to 168 million. Sige, until next time, palihog lang comment, like, share, karon napay uban maka-voice silang opinions diha sa Cebu or sa Bisaya in general nga diha sa YouTube. So, thank you for watching. See you next time.